Ayo. Maayo. Mads? Mads? Ayo. Uy, Mads. Unsa may ato? Sayo pa man nga. Nasaag naman ka diri. Unsa man di imong tuyo? Kinsa man di imong pangita? Oy, pre. Ikaw man di ay na diha pari, oy. Kagwapo na lang jud sa akong kumpari, oy. Asa di si Mads, pre? Kasabot man gud mi ato gahapon ba nga maghingot anay mi maong nianhi ko karon kay magsugod na mi. Asa man di ay si Mads, pre? Nga sayo pa man ron. Natulog pa siya diha. Basig na labian to nimo gabi no. Gago! Na unsaon na mo pagkahingot anay ani? Yate ka Mads. Giulog-ulogan raman siguro ko nimo. Gwapo day ko. Pag-sure ba? Wala bito si Mads nimo diri. Mads oy kay sayo to naglakaw kay nagsabot lagi daw mo nga maghingot anay mo karon. Unya kay wa pa man niabot. Pero kanina raman to. Ana na siguro to ron. Unsa man makapaabot ka? Aw makapaabot ka. Sud na lang sa diri sa balay oy kay pitiknita diya sa gawas magagwanta kag tindog-tindog diya. Madaot na imong beauty. Sayang imong kagwapa ba? Sige pre. Musulod na lang ko oy. Madlok baya unta ko musulod diha kay simpre wala gud si Mads. Bintag naa siya kay okay kaayo. Nya ikaw raman di ay isa diha. Maulaw pug ko. Ikaw gyud Mads, komedyante jud ka kaayo ba? Unya nakauwaw og kaning mahuman na. Naunsa man ka? Sayang na imong kagwapa unya. Maguwaw-uwaw ka. Oh? Matay si pare Mads. Mura magwa makatandog sa imo ha? Murag wala naman siguro ka ginaukay ni pare Mads. Bitaw Mads. At chop gyapon ka kaayo ba? Ay tuod Mads, kumusta naman si pare? Unsa naman to nga? Wala naman to pakita sa ako. Ano naman to? Wala na jud may kuan ba? Chika-chika ato, maritis-maritis. Bitaw, tinuon na. Nah, maran! Mulingkod na ko pare oy. Wa man ko nimo gi palingkod, haoy na kaayo kong tiil. Unsa man ka pare oy? Yagaon man ka kaayo. Ay pag-ana bi. Hadlok jud kog samot sa imuha ba. Tuod di ay pare si pare nimo tuwa man og Davao kay nanarbaho og kaning construction. Wala man gud siya trabaho diri gud kay naunta to'y gipanday niya nahuman naman pod mo tuwa na pod siya Davao. Pait lagi kaayo pre oy. Long distance relationship me. Sa ato pa Mads. Taksa na lang di ka maukay ni pare day Mads. Ahak ani oy. Murag panahon na ginato siguro ni ba. Okay ka Mads? Okay, wa na pug koy daro-daro ba. Taod na. Murag di naman ganahan si Mads nimo sa ako. Lagi? Di na gani ko ginapadog. Oh, tinuod na. Murag bugat na gani kayo ni akong tumoy. Gago! Yati abito eh. Niya, Mads. Ang plano. Guwapo man kako.
guwapa pud ka. Di, pares tang duha. Mag-shot lang sa tag atoms para kining panington yung tagmayo. Gago! Sa muka ni mo pre, oy. Ay, ragod paging ana. Bastos man ka kaayo, oy. Unsa naman na imong huna-huna. Maot naman kaayo. Ganong wala namang kagi. Paukay ni Mads. Basin, dili nakakakaya. No. Iti apod ana, oy. Ayo paging ana. Mads, oy, kay suod baya kayo mini Mads niya. Naon ko nimo. Pero musugot ko oy. Kay wa naman pud ko giukay. Tanawa lagi. Padili pa ka. Gusto man di kag inukayay. Ha? Mag-shot sa talagi ko ning kuan. Tuba. Kay para panington kita. Manggawas gini itong singot. Inukayay na to. Ha? Gago!